Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Niadtong mismong adlaw sa pagkabanhaw sa tuig 2019, nahitabo ang usa ka makalilisa nga trahedya sa nasod sa Sri Lanka. Tulo ka simbahan ug tulo ka hotel ang giatake sa sunod-sunod nga pagpamumba. Sa dihang ang mga Kristiyanos nagselebrar sa pagkabanhaw ni Kristo, kalit lang nibuto ang mga bomba nga nagdala og dako kaayo nga kalisang. Mukabat sa 279 ka tawo ang namatay, lakip ang 45 ka mga foreign visitors. Labaw pa sa 500 ka tawo usab ang naangol tungod sa maong trahedya. Daghang pamilya ang nabilin nga naghilak in town ug nagantos sa dakong kasakit. Ang mga simbahan nga dapat lugar sa pagampo nahimong lugar sa kasubo ug kagulanan. Ang kalibutan na kurat ug nasubo sa maong panghitabo. Daghan ang nangutana nganong adunay mga tawo nga makahimo og ingon ka dautan nga buhat. Apan sa taliwala sa kasakit, daghang Kristiyanos didto ang nagpadayon sa pagampo ug sa pagpasaylo ug kini nakapakurat sa daghang mga tawo sa tibuok kalibutan. Nga bisan di ay sa kasinatian, sa kasakit o pagbangutan, na ay mga taong muhatag sa pagpasaylo imbis nga panimalos. Sa Ebanghelyo karong adlaw nga gikan sa Ebanghelyo ni San Mateo, gipangutana ni Pedro si Jesus kung kapila ba kinahanglan mo pasaylo sa nakasala batok kaniya. Naghuna-huna si Pedro nga basin igo na ang 7 ka beses. Apan ang tubag ni Jesus, milabaw pa sa iyang gilauman tungod kay giingon niya nga dili 7 lamang kundi kapituan kapito. Dayon gisaysay ni Jesus ang sambingay sa hari ug sa ulipon aron ipakita unsa ka importante ang pagpasaylo sa kinabuhi sa Kristiyano. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, hilabihan ang pagpasaylo nga atong nadawat gikan sa Ginoo. Sayod na ta sa istorya, adunay usa ka ulipon nga adunay dako kayong utang nga dili jud niya mabayran. Sa balaod ug sa ustisya, angay unta siyang silutan ug ibaligya uban sa iyang pamilya. Apan tungod sa kaluoy, gipasaylo siya sa hari ug gipapas ang iyang utang. Ang hulagway sa hari nagrepresentar sa Dios nga puno sa kaluoy ug puno sa kaluoy ug puno usab sa kamanghihatagon. Ang tao sama sa ulipon nga puno sa utang sa sala nga dili gyud niya mabayran pinaagi sa iyang kaugalingong kusog. Ang pasaylo sa Dios dili gyud gamay. Dako kaayo kini nga dili masukod. Sa matag higayon nga mangayo kita sa Dios og kapasayloan, ang Dios anda mo pasaylo. Ug mao ni ang dako kaayo nga mensahe sa Kwaresma. Ang Dios dili kapuyan sa pagpasaylo sa tao. Daghang sa atong kinabuhi, daghang higayon sa atong kinabuhi nga makasinati kita sa kaluoy sa Dios. Kung kita makasala og mangayo og pasaylo sa sakramento sa kumpisal, ang Dios mupapas sa atong mga kasalanan. Ang atong utang sa Dios dili gyud nato mabayran pinaagi sa atong kaugalingon nga kusog. Apan pinaagi sa gugma ni Kristo kita nahimong gawasnon gikan sa sala. Ug mao kana ang dakong grasya nga gihatag sa Ginoo sa matag usa kanato. Hilabihan ang pagpasaylo nga atong nadawat gikan sa Ginoo. Ikaduhang punto, ang tao nga gipasaylo sa Dios gitawag usab sa pagpasaylo sa uban. Mao na ni karon ang tricky part. Human gipasaylo sa hari ang dakong utang sa ulipon, nakakita siya og isig ka ulipon nga adunay gamay lamang nga utang kaniya. Apan imbis nga magpakita sad sidya og kaluoy, ijang gigunitan ang liog sa iyang kauban og gipapriso tungod sa gamay nga utang. Dinhi makita ang dako nga kalainan tali sa kaluoy sa hari ug sa kagahi sa kasing-kasing sa ulipon. Nakalimot siya sa kaluoy nga iyang nadawat.
Si Jesus nagtudlo nga ang pagpasaylo dili limitahan sa numero o gidaghanon. Ang pagpasaylo usa ka paagi sa kinabuhi alang sa usa ka Kristiyanos. Mao nga giingon niya, I do not say to you 7 times, but 70 times 7 times. Matthew 18:22. Sa binisaya pa, dili 7 ka beses lamang, kundi kapituan ka 7 ka beses. Ang kahulugan niini dili lang literal nga numero, kundi walay kinutuban nga pagpasaylo. Ang kasing-kasing sa Kristiyano kinahanglan puno sa kaluoy, sama sa kasing-kasing sa Dios. Daghang kasakit sa kalibutan ang nagikan sa dili pagpasaylo. Ang kasuko mahimong mutubo, mahimong kalagot, ug ang kalagot mahimong musangpot sa panagbangi ug kagubot. Kung ang tao dili mo pasaylo, siya mismo ang mag-antos sa bugat nga pagbati. Ang pagpasaylo dili lamang alang sa kaayuhan sa uban, kundi alang usab sa kalinaw sa atong kaugalingong kasing-kasing. Kung ang Kristiyano makakaton sa pagpasaylo, siya mahimong instrumento sa kalinaw sa Dios. Ang tao nga gipasaylo sa Dios, gitawag usab sa pagpasaylo sa uban. Story time. Ang dungan nga pagsugod sa Ramadan o sa panahon sa Kwaresma karong tuig 2026, naghatag og dako nga kahigayunan sa mga Muslim o Kristiyanos sa pagpalig-on sa interfaith solidarity o pagtrabaho alang sa kalinaw. Sigon pa ni Bishop Jose Colin Bagaforo, chairman sa CBCP Episcopal Commission on Interreligious Dialogue. Iyang gipaambit nga ang pagsugod sa duha ka sagradong mga panahon usa ka dako kaayo nga grasya nga nagdapit sa mga magtutuo sa pag-ampo, sa paghinulsol og konkreto nga aksyon alang sa kalinaw, hustisya o pag-atiman sa kinaiyahan. Si Bishop Bagaforo, kinsa co-president usab sa Global Catholic Peace Movement nga Pax Christi International, ningon nga ang Ramadan o ang Kwaresma nagpasiugda sa pagpuasa, pagkamanggihatagon o kaluoy alang sa mga kabus nga pamatuod yun nga ang pagtuo kinahanglang magbag-o sa kasing-kasing ug magduso sa maayong relasyon sa isig katao. Gipunting usab sa obispo sa Kidapawan ang gipaambit nga pagtulunan sa Kristiyano ug Muslim bahin sa pagdumala sa kalikupan. Nagpasidaan siya nga ang pagkaguba sa kalikupan makadaot sa kalinaw. Matud paniya nga ang kadaot sa kalasangan, tubig ug yuta nagpakita sa nabungkag nga relasyon, dili lang sa kinaiyahan, kundi sa usag-usa. Mga igsoon, mga anak sa Dios, ang ebanghelyo karong adlaw nag-awhag kanato sa pagpasaylo gikan sa kinasing-kasing gajod. Ang kalibutan puno sa kasakit ug panagbangi. Apan ang Kristiyanos gitawag sa pagpakita sa gugma sa Dios. Kung kita nakadawat sa dakong kaluoy sa Dios, kinahanglan usab nga ihatag nato kini sa uban. Ang tao nga mopasaylo mas gawas nun kaysa sa tao nga magpabilin sa kasuko. Ang pagpasaylo usahay lisod apan posible pinaagi sa grasya sa Dios. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.